Gihimakak sa kagamhanan sa Armed Forces of the Philippines nga adunay misyon ang naarestong si Marine Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino batok sa ilegal nga droga. Si Marcelino nadakpan kagahapon kauban ang usa ka Chinese national atul sa raid sa usa ka matud pa shabu laboratory sa Manila. Nakumpiska sa maong raid ang 64 ka kilo sa shabu nga nagkantidad og halos 320 milyon pesos. Matod ni AFP Chief General Hernando Eriberi nga walay otoridad si Marcelino nga mag-operate batok sa droga ug dugay na kini nga wala sa poder sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Apan matod sa PDEA nga ilang tagaan og tsansa si Marcelino nga makadepensa sa iyang kaugalingon didto sa korte. Una na nga gihimakak ni Marcelino nga aduna siya kalambigitan sa operasyon sa ilegal nga droga ug matod niya nga miadto siya sa lugar diin nahitabo ang raid aron maniid sa operasyon sa giingong sindikato.